Ya kung ay ta, nawa sa subili committee mo wala na hisis na. Daw tang daw mo kay ta. Kuta dong hita na ro ko mai pi ko ni ma sa ro deu. Subili committee ka. Daw nga hin na lang deu. Na tita na lang deu. Compare to daw mo kay pi na ko. Come. Pastor